Ako si Daisy, ginaingon, ako ang naningkamot aron makatigom ta og kwarta nga para sa atong ugma. Apan imo lang giusik-usikan ang tanan kong kahago. Busa, mas maayo pagtapuson ang tanan, kay dili kay ikaw ra ang lalaki ni ining kalibutan. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Unang Nora, gidaan sa ni Baldong iyang babae sa ila. Kawa gibatasan na ning tawhana, uy. Ang ako taong anak mo ay naningkamot nga makalargas gawas aron lang makatigom sila og dako nga kantidad alang sa ilang pamilya. Uyo pa din ni musulti siya nang na bahay niya nang gibuhat sa iyang bana nang. O pa ni musulti si DC? Ako nang gisultihan dong, pero dili siya motuo kay buutan lagi ko nung iyang bana. Abi ni mo nang no, buutan ba nas Baldo nang, pero walang tingali nakaantos nga layo iyang asawa si DC. Bisa na, uy. Kung tinuo siyang nahigugma sa akong anak, dili kini niya budhian. Mao sad. Kay kung nahitabo pa nga ako'y bana ni DC, kung ako palang iyang gisugot, di gumulingi paglaing babae nang uy. Maglisod yun kaglingi dong kay mitambok ka man. Ah. Maglisod kaglingig babay kay wa naman kay liog dong. Bisan pagdaot ko mahal na ko yung mga anak nang oy. Kung kami pang nagkadayon, di gyud ako sa luiban oy. Walang ko niya sugta kay si Baldo man iyang gisugot. Di na ni mahimo da. Tawgan ko pagbalik si Daisy og long distance. Og sultihan ko siya gibuhat siyang bana. Kapuya, oy. Tulor yung karaw na ako. Kuanda na ko, ani mo amak. Bati asa na imong nga ay imak. Bati bitaw. Bati kayo. Pero naong nakuon sa man, ha? Guwapa. Guwapa ka og naong day. Imak. Kaya nga akong upos. Bugdo. Bisan dako na kayo, pero bugdo. Ay, Alang nga, nagdi mo dako nga negro ba yung nakauna na ako? Ay, maudi ay. Dako kayo na. Kay negro day nakauna. Negro. Uyak ka ng imo, ha? Maguwang raman po nagkamay sa inano. Ganyan ito mag-isgutan na day. Pastig lang yung istorya, ha? Basta happy na kayo kunin mo ba mo day? Ini ka ba sa kong usawa? Break na ta. Kay love to na ko kay si Daisy. Madiscuss lang ko ni mo day kay maay ka magumudar sa kamagon. Bisag bulhang. Yakpay ka, kaya magawas na ko din sa inyong bahay. Sige na, Baldo. Oo, atagan taga kwarta. Kung magyapon ha. Ana agis luyo sa among pultahan sa among bahay ha. Karon wala makakita nimo. Okay. Sige na, Pi. Ay, may photos. Niya. 3,000 pesos na. Ay, 5,000 lang to. Kaya doon ako'y palito. Akin hindi, ugma na lang. Punan ko na og 3,000. Balik lang diri. O arin agis luyo ha. Ugma sapon. Naman sa mangkoy. Usap magay ang kupa sa kundukan. Kapi'i pakit niya. Ay, ang ako cellphone. Long distance man eh. Hello? Hello, DC, Nak. Si Mama nini mo. Uy, Manura, nanawag man ka ma. Mo ba gihapon ang buot mong i-report nako? Nga si Baldo nga kung bana dunay kabit, ha? Oo, Nak. Ma, buutan taw ng bana nako ma. Uy, dili mahitabo nga iya kung luiban. Aron mo to, ka, no? Pauli dres ato, be. Bahala og makagasto ka og dako nga kantidad sa pamasahe. Pauli. Basta masakpan mo lang sa akto ang pagbudhi sa mong bana ni mo. Ma, time pa sa murag seryoso naman ang imuha, mas. Sure na ni? Anak ko ikaw, Daisy. Pusa di ko gustong magpakabutabungol lang sa ibuhat sa mong bana ni mo. Gidanas magkadaghang higayon sa mong bana sa inyong bayang iyang kabit. Ha? May babae gida sa among bay si Baldo? Mo ni sulti ni DC nang Nora. O, LD. Ugma ko na dayon mo pauli siya. Ug dili siya mulaho sa ilang bay. Ani siya mo diretsyo sa akong gipuy-an. Kana, masakpa na gid niya sa akto iyang banang nga nagduwa og kayo. Uban sila yung babae. Masakpa na gid niya nang Nora.
kinisugot ang akong boss nga karon ko mapauli sa Pinas. Masyak gito ras Mama Nora. Kay ug mapamanuntang akong giingon nga muuli ko. Baldo, hinaot pa unta nga nasayop lang si Mama Nora sa iyang gitaho nako. Mahal kay taka. Ug ganing kamot ko aron makatigom og kwarta para sa atong anak nga gamay pa. Dili lang unta tinuod ang tanan nag-report sa akong inahan. Dili lang unta ang taon. Hapit na. Hapit na gid butog pa kining gisakyan kong eroplano. Hapit ko lagi basuta ang tanan. Hapit na. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We're going to be landing shortly. Weather is 73 degrees and clear skies. Flight staff is going to begin coming around one final time to collect any trash you may have. If you brought Bay on this trip and Bay is tripping, please feel free to pass them to the flight attendants who will gladly dispose of them for you. Gidanasap ko narong gabhiuna ni Baldong iyang kapit sa ilang bahay. Ugma, mauli na kyud ang akong anak. Ug gusto ko kyud unta nga masakpan kyud mismo sa akong anak ang paglimbong niya sa iyang bana. Ma? Oh, Manora! Daisy? Anak! Niya ka na! Karon ka na dahil gabhiuna mauli! Unsa? Gida ni Baldo karog yung gabhiunang iyang kabit sa abong bay. Oo. Si LD ang nagsulti na ako, nak. Man siya masayod nga may kabit ang imong bana. Naluoy siya nimo. O kanunan niyang gipanid-an ang lihok sa imong bana. Si LDDI ang nagpaniid sa lihok sa kumbana. O, nak. Oh, ako DC. LD, Maayo kay ni akadong LD. Human ko makadawat og taho nga may kabit ang imong bana. Naningkamot ko nga personal ko gyud nga makita nga may kabit siya. Ug tinuod gyud ang tanan. Anak mo agi ang babae sa luyo nga pultahan sa inyong bahay. O gani, karon gyud gabi na. Ana aron ang iyang kabit suod sa inyong bahay. gusto ko nga ako mismo ang makakita sa iyang pagluip nako. Gusto ko nga mutanaw sa iyang paglimbong nako. Tingin mo rin, dami ni 69, no? Ayun ako, matunda. Mga hayop! Wala! Ang iyong asawa ba ito? Disi, ikaw? Imahal o gihigugma ko manunta ikaw. Bisan pagkamay ng imuha. Apan imo kong ginuiban. Kung ikaw, Imak, nalipay sa kanya kong bana, no? Nga may negro namang miagi ang imo. Ay, Doy, uy, di mo ni personalan. Kwarta rin akong tuwis mong bana. Kwarta, mindset ba? Mindset. Mindset. Pasalo ako na yun, Disi. Pero ikaw ang nagmahal na hindi ko. Pagsukob sa imong brief o pamurol. Kailain kay tan-aon ang imong atubangan nga halos way nakita. Kung ikaw, Imak, pamante. Kailain kay tan-aon ang imong nga wa magtakom. Pasalo ko na yun, Disi. Hindi na kumusap eh. Hindi na kumusap. Di ka lagi makausap. Kay karon dayon, makigbuwag na ko nimo. Mangita ko laing lalaki nga akong ipuli nimo. Salamat day DC nga gisugot ko nimo. Ako ang tinuod nga nahigugma nimo. Nagbasol ko kung anong dili ikaw akong gisugot kani adto pa, LD. Ikaw man unta ang lalaki nga kasaligan og buutan. Ako mga mahan sa inyong anak ni Baldo. O di na ko mulingi paglaing babae. Dili na DC. Day, si luwa akong anak, day, kay mindset ra magkunutos babae, day. Sangan? Gibasula niya ang tang na, day. Uy, Atong mga saan niya na imo, kay mindset ra kunutos. Mindset di ay. Mindset tanang naong nimo diha. Di ba, kung makigbalik ko no kaniya, maayo kayo, o di, mag-ikaw siya, oy.
Pakamatay ko na akong anak. Mindset, oy, mindset! Pakamatay ang imong anak! Kung magpakamatay siya, ilubong, aron di mabaho! Oh, oo. LD, tanong sa kong kwarto. Kagimingaw kong sex. Ug ikaw ang ipuli ko sa kong mana. Huwag ipapulpog kay kamay man ang iya. Usa ka bata pa nga. Bata pa mi. Alipipay ka pa ko sa imong bi. Ayaw, sud. Ayaw, sud. Tumoy pa doon, tumoy pa. Kini, Sakit mo na nila. Sakit kaayo ang nahitabo namo. Pero wa ko magmahay nga si LD ang gipuli ko sa mabudhion akong bana. Naghilag ang akong bana kay gusto siyang makigbalik nako. Apan uwahin na ang tanan. Uwahin na iyang pagbasol kay di na ko makigbalik pa niya. Mga kasama ang kaagi ni Daisy. Dinin niya itong tulungan. What's the style? Dili na makigbalik style.